Wainit eh, wainit. Sige, anaon na siya guys. Oh. Hello guys. Naon na siya guys. Loko na muna dia guys para nigbarina nimo dili siya mo unload oh. Renahan na nimo. Nara guys. Nara guys. Loko juga na guys. Hindi mo lang taon guys kaya hindi ka mapuling. Okay. Nice work. Ay, ko adiri ba? Ay, gol. Saging. Saging. Oh, saging? Sige. Mili mo ko. Wag upa min human og paniog to. Guys, nagluto og binasoy nga utan. Binasoy, then pinirit mo isda. Niug to man sila atong mga worker. Kita na ko sa inyo ilang trabaho. Ganyan na sa buntag. Diyan kasi. Itong daklitan. Ay, init. Muna na ilang nahuman karon guys. Ginayinay sa pagsakasagdan. Nainay lang ta. Kay para makita nato dito kay kibali atong dutan ba? Dutan. Dutan yun. Muna ilang nahuman karon. Ay, Ginoo ko biri ko tigiday kay na diya nga bahin. Kanang diya nga bahin guys, kanang gamay ra kaayo nga area, very kuti. Rabi ka kuti gyud. So man na ilahang na trabaho karon, ganin na buntag. So ang isa po didto po siya nagkalingaw sa sidings din na oh. Sidings dera og ang kanang alkuba. Ikalingawan pud niya. So ano man na. Grabe ka kuan gid ni inantigo kaayo nga trabaho. Ang kaning pag-sidings ug ang pag-alkuba. So manaog tagbalik guys. Naog ta. Nahinay lang ta kay Ginoo ko result. Dili gini basta-basta tong pagtrabaho sa diri. Ato ang pag-vlog-vlog kay mag-effort sad baya gid sad ta. Ana. Kabulad-bulad na tas init. So atong kuanon tanahon diri sa tubangan. So muna na. Din aritas pikas. Mo po diri pikas guys, nagkalingaw na pod si Jubin og siding. Murag nahuman naman siguro nan yang pag-siding dera. Andi nagkalingaw at the same time nagkalingaw na pod sa din siya og alkuba. Dara o para masirado na diha. Mo na ilang trabaho karon pagbalik ka na diha. So more on sidings og alkuba sila karon guys. Daklitan sa nga to ang dagom. Na ay dagom karon sa kalangitan deres damilag nga akong nakita. Ang di na kay kumabalaka guys kung naana siya guys. Kung magulan-ulan di na kay kumabalaka kay kuha naman atong atom. Secured na. Then more on sa kuha na lang sila ron sa accessories. Balik na sa sulod. Si CD bitaw ante kay gapamili. Biyagan. Si CD pa kay gapamili. So arita. So as usual, diring dapita. Hinay-hinay sa kong patuyok sa mga bulingon sa kong papang. Mga bulingon na sa kong papang akong gidalikyat diya og patuyok. Kay makapanglaban naman ko diri guys kay na naman tay atop ni sa tong laundry area.
Ang kana diha aya na lang na din na kung kuan na mahuman na sila dira sa ilang gibuhat sa taas. Dalikyatan na daw na nila niya. Or unsa ba kaha no? Kanang bakante nila nga mga oras. Kaya wala man na siya ilabot sa kuan sa atong contract. Ako ra man ang gipadalikyan sa ila. Kana ra man og walay materialis. Kana another materialis. Ay dili mag-away. Kana ra man kuan ba kanang naipaabuton na materialis tas wala pagiabot man padalikyatan ni nako kay wa man ni apil sa atong contract kaniyang ako ang greenhouse. Ako ra man na siyang pakalingawan sa ila ba while waiting kung naipaabuton na materialis. So karon si Manaha siguro kuan ni karong si Manaha basin mahuman na gyud ni nila ang ato ang accessories kuan ang kaning sidings dito sa ibabaw og ang pag-alkuba mahuman na nila puhon karong si Manaha anya siguro makasugod na din sila diri sa sulod. Tan-awang dagom guys oh. Makasugod na din sila sa sulod sa kaning ato ang alkuba diri sa sulod. So mag-expect ta ana na makasugod sila sunod na semana. Muna imong gina-expect yun nga makasugod sila sa sunod semana pohon sa kaning atong alkuba diri sa ato ang sulod sa balay. Especially diri sa atong sala guys og sa kusina. Mura may among ipautro ang mura among utrohon nga kanang alkuba. Ang sa mga kwarto basin kalingawan ra siguro na ni Angkol. Basin siya ni magkalingaw ana kay naman po siya idea sa kanang pag-alkuba. Para wala pa di pa mahuman ang bulan sa November nang hinaot mi nga mahuman na ta diya sa taas. Kani diri amboton sa plano ni Angkol diri. Kay kani diri burag ipaulahi man niya diri. Kay ang gamiton ani namo ang material sa mong alkuba. It's either mini rib gihapon or katong hardiplex. Naraan na kung kasya pa sa budget, makaya pa sa budget ang mini rib pwede. Pero kung medyo tagilid na gyud, so adto ta sa hardiplex. Kay dinhi naman sa gawas guys, okay ra gyapon basta alkubahan lang ning diri sa gawas kay grabe po diri ka init gyud guys. So magdepende na lang ta sa ato ang budget pa sa umabot. So mora na tong update karon guys siguro o magpadayon taon niya. Kita-kita taon niya balik. Bye.